Green na kung pangalan. Kalmahan ni relax mo. Kalma kayo mo. Champion yung pata ko ya. Liwat na sila. Kusog ko mong pata ay Liwat kayo nila eh. mag-serve ba? Kalma kayo nila. Di ko mabalaka o kinsay mo daog o makildi. Kaya puros na to kauban. Good. Pildi ho no ni sila eh. Kung makumpiyansa. oo, kanang may man anak. Oo, kalmado pa yung kalaban. Wala na siya mag-serve kaya wala lang. Na, may kay mangwa ko yan. Siyaw guys, din ba? James, overpowered. James. Not too much. James or si Faith? James. Oh! Laka. 5-5. 5-5. Tuna. Serving from Beria. Gahe ng ito. Good. Right. Mga wise na sila. Patabos. Faith. Si Faith. Ako mampun ni mga bata ni pikas. Ang trino, pata na. Sa kaya? Ang trino sa tsukay, taga-pata na. Oo. Na, siya kayo reload tayo. Reload from Beria. Sap. Alma, Alma, pausum. Sagyad naman to.
gyud. Mo ba? Wala na kay go. Dago. Turn off. Wow, 10. 10 all. Oh, maayo. Oh. Pwede mo ambak, bisag nakaambak na. It's a match game. There we go. Mr. Bisa. Wow. Jefferson. Ah, Pacquiao ni Stanyol. Bahaya ning kita. Stanyol for women reserve na. Niulik yan, niulik. Nagbagol-gol man to. Ang darating sa ito mo tula na street. Yaw. Tula street ka mo tato dito magawas. Kalmado ilang coach ba? Uy. Magmas na tomorrow. Mag-video ka. Yeah.
Diretso. Beria. Change court. Go!